Ate, nindot kayo ilang balay ate no? Bitaw no, inday. Nindot ka ilang balay. Dako kaayo. Tana inday no, makaingana po ta. Dali ate mo tan-out ta sa sulod. Wala ka nindot sa ilang sulod ate o. Noo. Sagdi lang day. Maningkamot tawag eskwela. Aron nga, makawaman tao, makapatukot ang inani o nindot kayang lang suday o. Awitan aw. Tana no, makaingani po ta. Bitaw ate, sige lang maningkamot ng gudtatin no. Pagtitin awat ti o, nag-awas-awas na. Bitaw tarungan na kaya basin kasukantas na iya din eh. Sige ate. Ay apo noon sa man mo din na kanong kadugay ba ninyo din nagkabo? Ha? Pagdali mo kay napay nagsunod og kabo. Olo, kadali lang kayo na human naman lo. Ate, nindot kayo lang tubig o, bagnaw kaayo ti. Day, ayaw usiki na uwila ka. Kasukan ka sa iya ramakitaan ka. Na, nindot kaayo ti, tanawa ti o. Pati tanawa ilang kuon, mga paragraphs o kanang karapokras ba, no? Nindot kaayo. Bitaw no, nindot kaayo ilang sulod. Garbi ka, fine kayo ang ilang mga karapokras, ilang mga bulak. Nati, nindot kaayo tino, kanus apa ka tamak ingani tino. Ay, naman na ka diha ay pare. Panghatagan na imong manok din ha. Ay, di man ipaghatag pre, baligya man ni pre. Ay, mao ba? Unsa? Bako na lang paliton pre. Nawa na ni Tiyong si pare. Ay, langga. Apo, asa man imong balay ni dapit. Naapo o imong kuan sa nina. O kanang gate, pare kolor. Dito sa pikas, lo, among balay, madto ka sa pikas niya, mutabok na po ka sa pikas. Ay, mao ba? Unya, asa man kapadong, muuli na ka, magbaktas ka. Lo, tanawa lo, o. Murag nindot yung kayo lang iriya ba? O, solo di apo. Uy, dili ko lo, oy. Mahadlo ko na may iro din ha. Masig paahakon ko yung iro. O, dada, higda ka diya, kaya pala mo kolor, o, na pala kolor mo sa nina. Ati jay diya sa kaati ha. Dili ko muling. Aray, apit na ko na slide ba? Kadangog bas ilagyanan din ni, oy. Ala ati, hapit na puno ati, o. Paliw ko paong. Ay, mga apo, naapit na, awas-awas na.